Hapit na ni bukal among saging at gitak-ang mga higala. Oh, na sila oh. Na ilang gikuha nga anibong. Bahi sa anibong. Okay kay na imong diskarte. Guwapo pa. Okay pa kay diskarte. Si gwapo. Hastang gwapo ha. Sa pa yan, sir? Matik, unsa pa yan sir? Matik. Pag nibukal na jud ang among gitak-ang. Ah, bukal na mong gitak-ang nga saging oh. Dali ra kayo. 10 minutos. O ni ang bahi sa anibong. Amo ning tipak-tipakon himuon na mong salog sa among kanang bangko. Yung kuranan ba dito sa among campsite. Mo ni siya. Kini nakita na to ani katong niagi nga daghan kay ni siyang tunok. Bali gisap-sap ra ang tunok ani kini oh. Ana pa yung mga kini mga agi naman ni sa tunok. Ta tumoy dapit. Ta. Na sa tumoy ni tunok. Na daghay tunok oh. Mao ni ang tunok na bali kini siya dire lukop ni og tunok kana. Lukop gini siya tunok. Kanan lawas niya lukop tunok. Nagi sap-sap lang ba na. Una yung mga agi sa tunok. Ya kini para mahimo ni siyang pag mabuak na ni sapsapan ra siya ginani kay muhamis naman. Makita na to na niya. Kining anibong mga higala maong diri mi nagdungag kay diri ra namo ni pod buakon. Kay didto sa agsam tong niagi ba nga grabe ka init kay didto di magsilbi didto. Diri kay landong man. Landong kayo. O diri namo ni bakon. Pag mabuak na ni igo ra namo ni hakuton didto. Muna dala ni Buns Rene ganina na pa isa nga ikuha ni Buns Roselo. Duha ka putol ni. Balik ni siya. Mo ni ang malata. Kung pasagdan ni siya malata ni kini oh. Kini diri dapit sa unog. Ini ang mabilin ani kini iyang bahi. Kung pasagdan gini siya. Pero karon di man naman pasagdan buak ko naman ni diretso. Mo dok-dokon la lang. Meron may sudah ni. Kamot. Bang. Bang. Binta dahil siya kung kuhaon siya nga buhi. Kay humok. Oh, mukubol man ni kung pagpilay pasagdahan mo. Mukubol. Ang amo man kung ginabuhat ani mga higala, ang among ginakuha ani kanang laya na bitaw, kanang napilay na ba. Mao nang gahi, mao retong gahi. Karon pa mi nakako testing ani nga nikuha mig kining bag-o pa gyud buhi pa. Nindot tining buhi pa kuhaon kay humok. Humok raw. Napa manggoy tubig mong humok. Nindot kay ni gon. Resulta nindot nig produkto himog sahog ligon. Mao ni ang lawas sa katong gikuha namo nga ubod atong niaging video namo. So ang ubod gisud-an, gigulay ni ang lawas himong sahog. Yan na pagyud. Katong iyang kuan. Iyang dahon pwede man to himong atop. Pero gamay ra man, isa ra man kapunuan. Aduha ra man kapunuan namong gikuha, gamay ra dahon, wa na namo himong atop. Akong tumban diri sa tumoy para di mo lihok. Kunyahan ra. Nindot ni siya mga higala, nindot po ni siya kung dunay hatsa. Kung dunay mo hatsa. Pero kami wa may hatsa god, mga sundang ra mong gamit. Hatsa kay dali ra pod ang hatsa. Tipak na oh. Okay. Ni ang anibong. Kini murag bukuha siguro nig Ano ni? Bukuha sig mga Tuluhon. Walo. Tuluhon ni, tuluhon. Ana di. Di buaka sa daw kan. Kanang balag dako ba? Ana. O ana. Kuan man kanang ana ra ba?
Di kuan ra man na siya kanang mo straight ra man na kay sapsapan pa ba na. Testingan sa ay habuakon dayon kung unsay resulta. Para lapad ba? Ayay, nahimik magamay. Minus naman tag sahit ani mga higala. Minus sahit. Ay, kung sakit. Masih mong sahit. Okay. Lantaw na to. Ano ni? Kini kulog. Kuan ka lapad ni mga Pwede dai siya kuan kuya. dress. Oo. Bali pwede na siya kaduhaon na oh. Gamay man ang dire. No. Gamay da. Di pwede isahon ra ni, trimingan lang ni dia. Kini pod. Testingan sa na hinlo ni isa. Unsay resulta. Napay isa dire oh. Kapag isa hapit na po na Talaya. mabuak. Ning kamot ko ta ning kung kauban nga tisoy. Gwapo di ay. Mao sa ni ang video mga higala, ang sumpay na pod. Tanawa lang ninyo ang sunod sumpay.